mga kapuhon sayo pa sa buntag nangita na ko ni Boy! sa akong bana na si Timoy kay siya magyud nay maglungag sayo pa sa buntag din ako bago kong mataan ni namutana gayong ko. May sudan! Da, Disney Princess ang peg. Ana mo jud na ba sa maka banaubutan. Ana din ko umuyok dayon ko. Happy birthday! Yes, birthday day sa akong partner, July 31 ni siya. Mo na iyang birthday. Magkatawa na lang yung ka sa iyahang anak na ikaduha kay grabe gyud ang effort na gibuhat sa iyaha kung nakakita mo ani karon gihangak siya nagsaka. Wa ko kabalo sa iyahang plano pero naaday siya pa-surprise kunuhay sa iyahang papa. Nipalit siya og cupcake sa tindahan kanang gamay ra gyud nga parang pang snack ra ba pero para niya birthday cake na gyud na para sa iyahang papa. Naapag gyud siya gipanghambog sa ako og ipakita niya sa ako na nagbuhat lagi daw siya og letter para sa iyahang papa. Sana Papa, I love you. Char. Pagkakita nako o pagkabasa nako, na-touch gid ko mga kapuhon. Kay kaning bata ba bisag gamay pa kaayo siya, mura yang makaya basta gusto gid niyang mapasaya ang iyahang papa. Mangita gid sila upaagi. Anak gid siguro na no kung unsa ang gugma nimong gipakita sa imong mga anak. Makita nimo nga ilang gipakita pud balik sa imuha. Otong paglakaw sa iyang papa dadto na siya giandam na niya ang cupcake. Dayon murag na anay birthday party nga milyon ang budget ba. Nagkatawa na lang taong ko mga kapuhon kay napa siya patago-tago sa iyang surprise. Pag abot sa iyang papa, mao na surprise na dayon. Grabe ang excitement sa bata. Murag siya ang birthday celebrant ba. Saya surprise. Wala na si Kandila! Pero naalang yung isa ka problema. Walay kandila. So unsaon man, nangita yun siya og puspuro. Mono to yung gihimong kandila. Grabe ang ka-excitement sa akong anak mga kapuhon. Murag siya ang birthday celebrant ba. Pero tungod sa iyang kakulba, unsa iyang nahitabo? Siya man nang ni blue sa kandol na imbis iyahang papa. Ala! Ano yung Huyo naman! Huyo pala niya! Balik. So mauto ana siya ay balik sayop lagi daw. So mauto ana din siya sige pa ikaw na dayon huyo pa. Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Happy birthday! So mo to tanan mga kapuhon. Kabalo mo unsay pinakanindot ani bisag simple lang. Kabalo ang bata nga wala may kwarta. Kabalo siya nga wala may kapalit og mahal nga regalo o bonggang cake para sa iyang papa. Pero para niya dili pwedeng mulabay lang ang birthday sa iyang amahan nga walay buhaton. Kay usahay dili man gyud nato kinahanglan og kwarta para makapakita nga importante nato ang usa ka tawo. Kinahanglan lang nato og tinguha o kamay nga effort. Happy birthday Timoy.